RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga imok. Hingkod ang pangidaron. Ulitaw, itago na lasad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. May plano mag-uunta akong mapalit og yuta. Unya, single pa man ko. Aron hinyong isabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Naulit may ning nadato sa Cebu. Ay, nadato ba, uy? Kung nadato ba ko, magsakay nung tagong auto, ni ulit ako din sa ato, idol. Ya, pila may nauyab pero sa Cebu. Ah, pila man gyud. Wa man gyud gani bisan usa. Nabayot ta ka? Nabayot na day og way uyab. Sa mong kagwapo. Wa pa kayo uyab? Basig di na kag babae ron ha? Kay lalaki sa imo. Kabuang gyud mo, idol, oy. Bitaw. Idol, biti ka sa Panchix Timos High School ba ta? Aw, kit-kiat man to, idol. Bata pa man kayo tagunahon na adtugod. Oh, karon day. Buang nga, idol. Karon nga, nakahamtong na ko ba? Nausab naman sa panglantaw ko sa kinabuhi, idol. Ilabi na nga, pirmi kong kita sa kong mga kauban nga parehas na kong edad sa mong trabuan. Na pirmi lang nga way masubra silang sweldo. Kaya adto ra mo padung silang pamilya. Silang mama ug papa? Dili. Uy, sa ilang asawa ug mga anak. So, mga saman mo edad nga minyo na. Tagurhan ni anak, uy. Perting sura, idol. Usahay kung tingbitay na, karang happy na sweldo na mo. Wa na yun sila, masking pamliti na lang. Unya, ari na mamaylo na ako. Asa ba sweldo nila? May kuha sa ilang sawa? Kuwang na yun, idol. Kaya abangan pa sa bahay, gatas o diaper sa bata. Unya, konsumo pa nila. Sus, kaingon lagi ko, idol nga. Di lang ko binyo eh. Ha? Wayo kay na uli ka dinis ato mo. Gimingaw, nakaitaon ko ni mo kanahana ka. Mama saboy. Gimingaw man tuod, apan pakapinan pa og kanahan. Astilan, murwa ka man maanad ni akong baba tuntuha ka. Kanawat, tuntuhan na pud. Mama saboy.
Ang gaan mata ni bati kaayo. Nya, pagkapinang ba yun ni dili maayo? Hoy, amaw. Tuwa na po. Paminaw. Ni uli ka ba ka magminyo na ka? Hay, may mo kuyab. Ha? Ma, kung mauli day, magminyo na di ay? Uy, kanusa ka maditaon magminyo mo rin nguga ka, oy. Aron mahilunda na ka. Og mahilunda na sa ning among hunahuna papa nimo kung mahilunda ka nagmakapamilya na ka. Ma, di pa taon ko magminyo, uy. Kinsa may akong minyuan nga, wa mong gani ko uyab. Mga Naabot og sibo, naghang babae dito, wag yung kayo napili ang minyuan. Ma, kung ingunaan na lang unta kasayon ang mamili, ma. Pero dili tayo yung anak kasayon, ma, uy. Kinahanglan pa din mangandam daan. Sa mga damdaan. Ma, unyan ako magminyo mo, kung may bayag yuta na akong kapuyan sa umaabot kong asawag anak. Unsa? Oy, kadugay mo kung taon na naimok. Buhi, pagkabis papa ni mo, anak. Yuta? Yuta? Mupalit ka yuta, dong? O, lagi pa. O gusto ko nga, dinhilan sa ato. Uy, usaom na ni mo. Aw, para pangandam pa. Kay, base mo niya maroon niya ning akong kasing-kasing nga. Magminyo. Kana mo laki. Swertiya si mong masawa na dong. Sige. Pahitaan ka yuta kay balikya. Kay murag may nadunggan ko itong may gustong baligya siya yuta na. Nalimot na yun ko. Hinumdumi pa. Kay samtang ulitaw pa ko, gusto ko nga mapalit og yuta. Nakita na ko ang kalisod sa akong mga kauban sa trabaho nga sige pagpangabang sa dili nila bay ug dili sa nila yuta. Ug makaluluoy ang ilang mga anak nga natipid taon silang panginahanglan tungod kay mas dako ang share silang sweldo ang abang sa bahay. Ug dili ko gusto nga mausad unya ni mahitabo sa akong mahimong pamilya pohon. Maong karon palang daan, samtang ulitaw pa ko, dili uyab ang akong giplanuhan nga angkonon. Kun dili bay ug yuta para sa umaabot kong pamilya. Unya, May mga igsuon ka ba, imo? oo. Upat man ganin na sila. Tulong babae ko sa ang lalaki. Ang among kamanghuran. Uy, ayaw pagpalit og property, uy. Kuya, bayaan na. Ha? Nga naman. Ulitaw pa manggug ka, imok. Nga sa ato pa, kung mapalit ka og yuta karon nga ulitaw pa ka, matawag na siya nga kumon nga yuta. Ha? Unsa nang kumun ba? Kumon ba sa inyong pamilya pa? Nga sa ato pa, kung mapalit ka og property karon nga ulitaw pa ka, may labot o manginlabot pa ana ang imong mama, papa ug mga igsuon. Unsa? Uy, nga naman. Kay ulitaw palagi ka. Inigminyo nimo pohon, ibili na nimo sa imong pamilya, nilang mama ug papa nimo. Og kun mailan na, bahin na sa bana ang imong mga igsuon. Uy, muyatis na yun, ana. Di ko musugot eh. Kaya magpalit man ko yuta aron pangandam kong maminyo na ko. Na, di ka kabuot. Ng imong asawa, ana, oy. Di yun makabuot. Dili siya ka panghilabot. Kay napalit man na nimo sa ulitaw ka pa. Inigminyo nimo, di na unya ka kapanghilabot, ana. Sa imo na ng mama o papa. Uy. Di ko palabot, ana, uy. Ngano kong ingon, ana. Balaod, manggod na. Pag-chorde amaritis, uy. Pataka sa kagstorya. Basta, kay maunay nahitabo nilang mama nako. Si mama nakabahin og yuta sa yuta nga pinalit sa igsuon sa daga pa siya. Unsa? Mo'y gidangat na ro, idol. Nga, sugot ka nga. Nga, ibahin din si mo may suo ng papalit ng yuta. Kung kadaog ba ko sa luto, idol, wag dyan problema ba? Bisa apil nung pati kagbahin, bisa di pati kagsuon. Pero, pobre uyamot mo sa taong kung naningkamot, uy nga, makayuta alan sa kong future. Mali ay, anong andam sa future, may kayo uyab. Ikaw yun, Dul. Paano na lang uyab, idol, uy? Kung andam na unya ko. Unsa ka kasad, idol, kung andam mo kasi yung future, apan,
Wa gid kay future niya. Hala, no? Bi, balik ta sa bahin sa plano ko magpalit og yuta, bi. Kaya ingon na ba tos papa nga, naingnan na to niyang kailan niya nga magpaligya siyang yuta. Nga ako'y mo palit. Ay lagi pagriskuan ha kung inaana mo gani na. Ibangko lang kwarta may dol. Oh, di ba? Imo nang ipahuwa mako. Unsa? Medyo may natigom na jud ko gamay sa pagkakaron. Kaya ulit tao lagi. Wa pa jud ko manguyab aron makatigom. Pero nalibog na sad noon ko kung dayunon ba na ako pagpalit ang yuta nga ibaligya sa kailan ni Papa. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Una pangutana. Okay lang ba sa usa ka single o ulit tao nga sama nako nga mopalit og property ilabi na nga yuta? Ikaduhang pangutana. May nagsulti nako nga kung ulit tao ko na og mopalit og yuta, matawag ko na ni og kumon nga yuta sa among pamilya. Tinuod ba? Ikatlong pangutana. Tinuod ba nga kung maminyo nako, sila na si mama ug papa ang makatag-iya sa yuta ug ibahin bahin namong managsuon? Ug way labot o di makapanghilabot ini nga akong asawa pohon? Ikaupat og katapusan. Palihog, giyahi ko ninyo. Hayagi ang akong unahon kung unsa may maayo kong buhaton. Dayunon ko ba ang pagpalit og yuta? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suluran, imok. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, no, o mga medical na tong mga problema na agihapon si Dr. Rene Obra nga muhatag og tambag og tubag anang inyong mga medical nga mga pangutana kay siya may doktor, no. Una, ipadana dayon inyong mga suwat na atay lain-lain og klase-klaseng pamaagi. Una, natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsa niyo pagpadala inyong mga suwat diri namo. Dili man luod kung wa pa ninyo napaminaw ang inyong mga suwat, no? Nga gipadana mo wa man na ni suwat, wa na gipalutaw sa tubig, guys, ha. Daghan lang gyud ka inig madawat, first come first serve lang gyud ta, guys, ha. Huwat lang gyud ta. And tanan na to mga likers and followers sa kini ang akong suliran official writers page, shout out ninyong tanan, shout out pod sa tanan nga mga maminaw nato, mga mang-like, mga mang-comment din ha sa to ang DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Dinha gyud ninyo mapaminaw ang ato ang mga drama, dili lang ang kini ang akong suliran, batanan nga mga programa sa RMN mapaminaw na gyud ninyo dinha. So samtang wa mo nakadag radyo, kung naa lang tay mga smartphone or mga cellphone og natay mga Facebook, pwede na gyud kaayo mo maminaw namo maski asa pa mong dapitas kalibutan. Grabe technology, no? Kanang makaingon jud kaning gamay ang kalibutan, nindot baya gyud pud siya, ha. Pero naasad gyud ni downside usahay ang technology, guys, no? Mo na magmatngon sad gyud ta kay naa na baya poy cyber libel, cybercrime, dili gyud pud nato na abusuhan, ha. Paningkamutan gyud na nato nga we will be responsible users of the internet. Kung responsible citizens ta, dapat responsible netizens pud ta. O, di ba? And speaking of mga netizens, no, please like and follow my Facebook account nga Elaine Bathan, no. Hello from Cebu City to Paulina Rabes Ceballos, no. And greetings also to Winifredo de Los Santos, ang ako ang friend from Camotes City nga si Jaja Herodias. Greetings and shout out to you. Abriles Delfin, greetings to you. Marilyn Barcinal and to Eugene de la Victoria. Hello. Greetings ninyo. Thank you kaayo sa inyong pag-greet ug pag-comment sa ako ang Facebook account. Salamat kaayo ninyo. Thank you for always supporting ato ang programa, no. Grateful kaayo mi ana kami Dr. Obra. Si Emok ang pangalan
Unahan sa tuang letter sender punto legal ta og taga Carmen Bohol. Ang Carmen unsa may famous aning Carmen? Chocolate Hills, no? Kumusta tantanan din sa Bohol? Taman mong tanan din kay daghan biya kitag listeners din sa Bohol ay. Daghan kitag avid listeners din so greet lang yun na mo kamutanan. Punto legal ta, no? Unya ulitaw manis imok, no? Wa pagid ko nun agoy way uyab, no? Way uyab si imok kaswerte ani niya kay nagtigom ra ba nigpalit og yuta. So una niyang pangutana, imok, ang pangutana nimo okay lang ba sa usa ka single or ulitaw? Nga sama nako nga mopalit og property ilabi na og yuta. Nganong di man nga tigo man na nimo. Ang imuha lang siguro tungod kay pila may edad aning imok. Mangita tag 25 years old. Uy kanindot. Girls, single si imok girls oh. Okay, ang kaning pagpalit okay ra man gyud na siya, no? Ang imuha lang masabtan nga samtang ulitaw pa ka unya naas imuhang pangan inig kaminyo nimo tungod kay absolute community of property man ta dalho na nimo. Munang ayuhag pili kung kinsay imong maasawa kay inig kaminyo nimo unya naa na sa nga nimo ang mga titulo mahimong tag-iya na pod ang imong asawa anang imuhang yuta. Same is true pod kung imuha pong naminyoan na apoy mga yutang iyaha, ikaw pod mamahimo pud kang tag-iya anang yuta. Okay? So, kung di ka gusto nga ingon ana ang situation nimo, well, ipangani mo lain pero lisod sa na siya, dangerous pud na siya kay simbako pud uroy ug maminyo na ka na nakay mga anak di man sad sila kapanunod atong yuta nga wa nakapangani mo. So think properly, no? Naagi na pros and cons tanan. Pero kung ako imong pangutan-on, wa gyud dautan, maayo pud na nga mopalit kag imuhang yuta, tigom pud na nimo. Ang importante lang yun, no? Ayuhon nimo pili imong kapikas. Okay? Ikaduhang pangutana. May nagsulti nako nga kung ulitaw ko no ang mopalit og yuta, matawag ko no ni og kumon nga yuta sa among pamilya. Tinuod ba? Ay dili. No, unless matiguang ulay gyud ka, matiguang matiguang single gyud ka, no, nga wa na ginanunod nimo nya simbako maabot ng panahon nga mopanaw na ka, mawa na ka, unya buhi pa imong mga igsuon, ang imong igsuon mo'y manunod kay wa man kay anak, no? So mao na siya, pero samtang buhi pa ka, you are free to do and enjoy what your property is. Paliton nimo, ibaligya nimo, ipanghatag nimo slain, naagid na nimo kay imo man ang katungod isip tag iya sa yuta. Dili gyud na siya mamahimong common sa imuhang pamilya. Dili na in town tinuod, ha? Ikatulong pangutana, tinuod ba kung akong maminyo ko, sila na si mama ug papa ang makatag iya sa yuta. Ug ibahin-bahin ni namong managigsuon, ug way labot or di makapanghilabot ini ang akong maasawa pohon. Bali, sigun sa akong explanation nimo ganina nga kung ulitaw ka naakayuta nakapanganan nimo unya succeedingly sa pipila ka tuig makakita ka makakaplag ka sa love of your life, no? Ang kanang yuta ang mahimong tag-iya ana ang imong asawa, ang imong mamagpapa muy mahimo nga wa nay katungod anang yuta. Bali dili mao ang imong kuan no kay naminyo man ka unya imo man ang property, mahimo siyang conjugal property. Apart siya sa imong absolute community of property sa imong marriage. Unless magpirma mo prenuptial agreement, no? Ikaupat og katapusang pangutana, paliho giyahi ko ninyo. Hayagi ako hunahuna kung unsa may maayo na akong buhaton. Dayonon ko ba ni pagpalit ang yuta para nako? Yes, go ahead. Investment man na nimo. Para man sa imong kaugmaon ug maminyo ka, nakapangandam na ka sa imong kaminyoon para makaprovide ka sa imong pamilya. Again, ang ako lang pilia in town og tarong kay matay ka swerte sa babay nga imong maminyoan imok. No, tarong nga in tawag pili dong nga dili ka abusaran ang imong kaayo, ang imong kakugi, dili ka abusaran, i-value gyud ka apil ang imong mga gihaguan. Okay? Og di manggani ka maminyo, well, ang imuha man pong pamilya, imong mamagpapa, imong igsuon mo'y makapahimus ana in the event nga muuna mang kagbiya nila. Or kung wa manggani good kay love of your life, okay pa ka,
In the event nga pananglitan magkinahanglan ka og investment na akay mapundo or mapundar para imuha or imo nang paabangan mahimo siyang investment nimo magtuyok pag yun imuhang kwarta additional income para nimo o para baron sa imuhang pamilya wa gyud bati nga mopalit ka og yuta tarungag pili ang yuta tarungag susi kay para di pud masayang ang imuhang kahago tan-awa nga saktos papeles klaro nga mo pirma ang mga tag-iya no ug wa man gani dinha na saktong special power of attorney sa pagtugot sa pagpalit anang yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.